Ayo, Mads. Ayo. Kasi ni pihanan ni ndak maklawan nga marag magpang. Kabati bag na ang bihanan kasi man. Ikaw man din ang Mads, Mads dayon. Ay kaulaw. Ali, wala may magdali. Kasi buhat ni Mads. Yes, nakadali ko mag-check ka sa utak. Ainit ba, oy? Maay, gitugutan kasi banang mulaag. Kamusta naman, kawin sa may tuyo na to. Dayon, dali. Dayon. Sa may tuyo na to. Nagkapinapin naman kayo mong ulo. Marang makagahin nga nabot. Nalang unya ako dali sa inyo ha, Mads. Kaya mga musta na unya ako sa inyo ha. Kung naunsa na mo dali, Mads. COVID pa nga ako. Nalang nga gusto ka man ka, Mads nga. Kabalo man ka nga. Doon lang kita balay na rin balay dahil sa among dukod. Yung mga musta pamuntang ka. Ay, Mads, no. Nakalimot yung ko, Mads. Doon naman di ko sa inyo ha, Mads. Di ko naman data. Miss ka na, Mads. Concern nag-apong ko sa inyo ha, Mads. Kaya miss ka doon rin tamo. Rin-apong abot ang panahon, Mads. Kita rin mag-apong magtinabangay, Mads. Di ba, Mads? Awa ko mo. Wala ka nga pinabihanan. Gani po, Mads. Dali ato, Mads. Nagpait siya naman kayong tangkaroon ba kayo akong bana. Nabot ang pagtrabaho niya akong mga anak. Sige, pag pangayo gatas ako, Mads. Unang, may gani, Mads, no. Diyan mo nagpait diri, aba. Bisin kami, Mads. Nagpait sa bidri, Dili lang ka mo. Mads, uy, ablig ha po yung tindahan, Mads. Munang, Mads. Manghangyo lang tako sa imo gamay pabor lang, Mads, B. Masang pud na. Pautangan na sa Mads, B. Karon na, Jud. Sure ka nga, karon na, Jud. Dili. Sure na po. Oh, pakilista na lang. Dara, Mads. Manghuwan, long neck, snowbear, naguyat, tinapa, miswa. Udong, corn beef, fresca, biga, ice, Pepsi, Sprite, biskuit, isa kilo mantika, isa mga ka-jackpot ka beer kung 5 katuyo. Sure ka maura ni? Sino naman ko di agtanduay o chaser ng island lime? Basi gusto ka, Mads. Ako na po ibalhin niya akong tindahan sa inyong tugkaran, Mads. Ay, hapon, Mads. Marag maikog, mantag balibad sa imo, ha, Mads? Really, Mads? Sure, jud ka, ana. Pero, thank you very much kayo, Mads. Bugod na. Ayo, Mads. Ayo. Ayo. Sulod ko, Mads, ha? Ayo. Unsa man ato, ate? Pakiingon ko palihog sa umamaga nga maningil ko. Naa siya? Ha, hulat sa tiha. Ma, nasa turbin na maningil daw siya nimo. Nga nga wala ko. Wala mo iti kwarta. Ingon daw si mama, te, wala daw siya, wala po daw siya kwarta. Mao ba? Palihog ko pakiingon sa imong mamaga nga di ajud mo kautang sa akong tindahan. Ayun siya, sulod to balik. Ba, di na daw ta pautangon ni auntie sa tindahan sunod. Mads, naman ka di-ari din sa diyo. Alisa din sa... Dayon ko ha. Diba, karaman timong adlaw nga sa Mads, himubayad ka? Asa naman to? Karon gani, Mads. Hulat lang sa agud to. Huwag pa magud na abot akong bana. Naman kasi ang kwarta na ako. Hulat lang sa... Isa po, malingon yung anak nga. Wala ka. Asa di ka? Oo ba, Mads? Pasensya kayo, Mads ha. Kay usay magud, Mads. Kini ako mga sakop. Bungol-bungol magud ni Mads. Bungol magud na, Mads. Kaya ingon ko nga. Nga wala pa inyong papa. Wala pati kwarta. Di ba niingon ko? Basta, Mads, kung nga galing iba na, palihugan lang ako kapit sa mong bayad sa akong tindahan, Mads. Kaya marag dugay-dugay na dyan yung utang ba? Ha? Kagapit na lang ko palihog. Ito po yung anak ni Bridget sa kabaka kong liwakis. Ma, nari ko papa, ma. Tupid ka. Ito ka.